Happy New Year everyone! Hi ka mga hilo guys! It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So today is January 1, 2022. Maugyapon ang traditional na mo, basta New Year. Ang akong tibuok pamilya mo adto sa akong ginikanan para mamisita. Kuan me kanang whole family me kay kuan man kanang ang akong bana free time man niya karon bali wa sila trabaho. So mao na guys nga akong bana karon uban excited nga adyo mong arang sa juhan na mo alas 6 usa ta kursahan ang gikan alas 6:30 or alas 5 45 pa mi guys alas 5:45 pa mi lakaw kay gusto ni siya nga ato sa akong bana nga ato nami mag-breakfast sa iyang ugangan nimo ako nanay ugangan di ay mao ni guys nga kami di adiri 5 mi kabuo kay di uban si kanang Raquel mao ni guys nga bali kung tito mi nga mo bisita sa akong nanay karong adlaw. So, ginabihan kong usuga sa uwan. Di ko halos makita na ang kuan kanang kalsada karong buntaga. Hindi dili traffic pod kay gamay raang nag-travel. Tungod siguro po sa kakusog sa uwan, gitapol ang mga tao o lakaw-lakaw. So mao ni guys ang atong kahimtang karon unang adlaw sa year 2022 mao na nga mao man jud ni ang among gimbuhaton matag tuig basta gani New Year adto jud mi sa akong nanay ug tatay mag banding-banding karong adlaw. Ana kakusog ang uwan guys. Murag kuan unsa ba? Way tanan ang kakusog sa uwan. Paging kadyo ang kanang kalsada. O sige guys, kita-kita na lang tangat ko sa balay sa akong nanay. Kay nilabi ako sugag uwan. Makulbaan ta. Kay ang mga tubig sa kalsada naglagapak sa ilawom sa sakyanan. Okay guys, hingabot kami sa panimalay sa akong nanay. Introducing my nanay Conrada. Tanaw na sa video. Face the camera. Uy, adyo kong video kay tingka ko. Saan di lamang mo? Saan di pwede? Di ko na siya magpa-video kay kaon, kay bukog na naman. Aduna kami mga palaro para sa mga bata o padua. Parlor's Game. How much your sponsor, sister? 100. 100. Me is 100. 100. Ang sponsor para sa padua sa mga kids. Sa akong inahan. How much? 100. 100. Sana ka uyab og Amerikano. Ato na ni pagajuhag share. 200. 200. Yay! Sa akong bana, pilay imong ikahatag, ika-share, i-sponsor. 500! Karon, ato na pagkasundan. Para malipay ang mga kabataan. Malipay ang tanan. Mamatanan. So ato tanaon guys kung unsay atong mahimo sa atong Parlor's Game nga among planuhon kay naa natay daghang mga sponsor today. So karon guys, ato nang pagkasugdan kay naga pungasi na ang mga kabataan para sa atong paghimuon nga duwa. So, let's do it! Mangandam na kita ug unsa ang atong mga props nga atong gamiton. Ipagulwa na ng injong. 100. 100. 100. One down. One down. Sakit kuha ko sa ulo. See you, Ira. Tanan mo apil di ikaw. Tanan kay aron ko. One down. Sa may pangalan ning atong Parlor's Games. Sandok tudlo. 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 Yay! Daghan nag-sponsor ay. Daghan nag-sponsor.
Kay kang nanay. Uy, Pwede upat na. naman eh. Pwede na po nito. Andiyan pa. Mao ni giingon oy. Noy mo day. Mo na giingon nga magtrabaho sa ka. Oo. Sa issue ato. Dili punta lang sa 20. Sabi. Daga na tag-sponsor mga guys. Ilagjo kay maduha. Ato sa lagi. Katulo, tudlo ug asa ija gusto. 1 2 Ah, ika-3 may final. 3. O asa man imo? 2 or 3? Kinito. Ang magkasuha na, ang nag-sponsor po na. Mabawi ra. Mabawi ra. Again. Kanara na, kana sakto na. Tudlo nagkausa. Katulo. Talo. May baka na. Tudlo may bukang mata. Oh. Di ikatulo mao na final. Amo ni final. Naghande no? Ila mo kabuok? We are 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Onja pila. Ala sakto. 2022. 2022. Sakto jud guys, wala gituyo. 2022. Pwede lang ni Isapol na? Di, wa mag-isapol. Uy, well, ang kinara del kilo. Try pa na. Try pa na. Sige, try. Okay, try. Okay. Ibalay na po, ibalay na po. 1, 2, 3. Oh, no, di. Balay na po na. Balin, balin. Di, man. Sungguh di, anak. Sampul ra ni sa ni guys, kay aron ma-study sa mga bata. Del? No. No. No, Del. Saha. Sa wait lang. Oh, pwede. Ganihan ka to. Ganina Kaya sugdan na nato ang duwa, ang atong unang contestant si Manoy Pudoy. Sige, tudlo na Napa kay duha. Tudlo. Oh no! Di. Wa. Oh. Sige, kanta pa. No! Panon. Di. Ay, dito na ka. Usa na lang usa. Ang mate, tang tanga, kita ko usay idang na. Ano di? 50 pesos! Dali malaki. Go, Kode. Itan. Hoy! Imo man ingon. Left code, left right. Ayaw taga-iglo. Ayo tagay mo. Sinibay na. Apa? Okay. Final. Final. To! Del or no Del? Oh, no No Del. din. Na. Del or no din. Final? Final. Oh, final. Susunod. Lang pa ba ni Jack target? Ang magdali na. Ihan dali na. Daganid lang oy, sobra ni sobra. Dali na makuha lo. Go. One. Del or no Del? No. Noodles. Okay. Noodles. English na. Del or no del? Din. $100. 500 dyan. Ah.
Wa na silo. Kaliwa dong. Di, ada mana isuway kasa. Di. Desa. Next. Okay. Del or no del? Unsa ko na. Unsa ko ni? Sige ba? Two. Del or no del? Rudy. Del ka no? Del. Kana ko ay. Gani naman din eh. Oh, 50 imo. Del or no del? No deal. Okay. Del or no del? No deal. Abot. Del or no del? Deal. Ano pa ba rin? Ano? Magikulmaan sila. More, mukod, 500. Gawan lang. Ato sa kaliwa. Lajo na dia. Sa kaliwa. Del or no del? Okay. Del or no del? No. Oh. Del or no del? Del. Sagot ka ba, Dile? Okay. Silak na. Yaro taga. Wakita, dolar ko ang taon. Wakita? Why? Doon sa mong luwag. Wala na lang juha. Bakit may kusina na ito? Okay, balik. Del or no del? Del. Sige. Sige na. Basig din. Ala. Del or del? Del. Del. Okay. Del or no del? Del. Del or no del? No deal. Noodle. Pwede oh. Del. Wala balikay. Awa. Ayaw. Noodle. Okay, balik. Noodle. Okay, katalo. Buksan na, ugdel na ka. Wow. Next time oh. Oh, sige, ano del? Del, last naman na. Del or no del? Kay last naman na. Del or no del? Del. Del. O sige, bukse. Ano itang imo? 500. Gusto ko lang yan. Del or no del? Del sa. Mo na ba? Noodle. No del. Importante daw. Sunod. Kwarta man na ka na. Del or no del? Noodle. Importante daw to. Kwarta ka na tanan. Kwarta man na ka na. 1. Del or no del? Del.
Di na, kana na. Dili na. 100 na ba sa ingon niya? Sinto sa to. Dari ko kini. Okay. Okay, way ba na ha? Uy ba na? Seryoso. Kuan ni si tatay doon. Oops. Del or no del? Del or no del? Tawag ko dai. Sa. Oh, no deal. Del or no del? Ay, wag ka taon na yan. Del or no del? Congratulations! Ikaw nga Wala, di na ko ganahan diha. Ako, di ba na 700? Buk na 1,000. Ang sobra. Tama na ka ba? Wala pa. Wala ka ha. Why? Kawapin ko. 100. Ito na lang na. 20 oh. Deal or no deal? No. Antek. Deal or no deal? Ako na pun deh. Doble na. Kuha. Kuha. Lagi dito. Kini. Ito lagi. Butangan lagi ng ano. Ah, ani. Duha ka po. Parang ba 200 doon. Silingan. Dapat 200. Excited. Deal or no deal? Katulo naman na, katulo. Katulo naman. Deal. Deal. Smell. Smell. Mga swerte na may mga tigulang eh. Sunod kayo mga tiguan. So, ay mo lang mo. Hey, ay mo lang. Deal or no deal? Tagal chance. Ganaan. Pwede ba kang mabalhin? Pwede ka mabalhin tudlo. Hey, no. O, di na. Tagal chance. Tagal chance. Matulog Okay. lang. Balhin og lae. Saan kayo gamay? Balik ko. Oh, bakit? Ya. Tay, dali tayo dito. Dali tayo. Okay na na. Sigura. Oh, sige, tanga. Atay. Tay na ba? Oh, sige, tara imo. Ano ito? Boy ka tatay. Yay! Usog. Kay mga suplir. Suplir sa ilang katay nanay. 20 na po ni Ron. Okay. Ano naman, ay 40. Deal or no deal? Ano sa? Layuan na, Ay, sa. Asa mo sila? Kuha na naman eh. Number 1, number 2, number 3. Sige. Sige. Number 1, number 2, number 3. Pili na kang kuhan. 1, 2, 3. Pili kang number. Kuhan. Gikan sa 1, 2, 3. tunga. Left. Maasin bato tunga. Maasin bato tunga. 1, dire. Tagal chance. Tagal chance. Tagal chance. Middle. Middle, okay. Open. Nasa mo. Sige mo na rin. Sige tayo. Magdagabangan. Okay guys, dito nagtatapos ang ating palaro sa atong bagong taon. O day, starting. Happy New Year! Happy New Year! Thank you sa sponsor! Thank you so much! Okay, don't forget, subscribe my channel, Almajoy Vlog. Okay, see you on my next video. Bye-bye, Arena Men!
araw-araw ang happy. Ako excited. Bye-bye. Ingat. Happy New Year. Bye. Bye-bye. Happy Gwapo. Ay! Love. Ay, naging. Dari na may. Uli na mo noy. Manguli na ta kay kasapaan na ta. Oh. Bye-bye. Oy, yung mga ilisan, oy. Hello, Sel! Uy, mag-istorya mo, Maricel. Ah! Hi, Sel! Wali na, Sel! Ay, naitulo. Bye. Bye-bye. Balik. Grisan ba? Busy na noon kung mauli na. Ang kwan. Mag-umagan. Okay.